Hey mga kalola, for today's video, pag-unta mo sa akong boarding house. Pero upat may kakuhan guys, upat may ka tao sa isa ka kwarto. Bed spacer ni siya. Kaya kung magsolo ka karon og karang kuhan, kwarto gabi ka mahal. Lahi gid diri sa city. So mao ni siya. Wala ko mga taring-taring. Tapos, diri lahat po ng higda diri then maupod na ako gibutangan ako diri sa ubos well nga wala pay tao. Then ang diri po sa pikas maupod na siya. Inani juga ko agwanta kita basta nagani kay budgetan nga importante magtipid kita kay kung ato to sa mahalon lisod na ko mag-NRT ta karong panahon na kita mag-NRT lisod na. Maro to guys, thank you, bye.